Welcome to Surigao City. Ato na to ang few of the mga karaan ng mga kanaanan na hantod karon nagpabilin gihapong ligon. Kano sa ganito? 1984. 1984. After Bagyong Nitang. Sugod tagpamahaw sa isas mga pinakaraan na karinderya sa Changi. Oh, mura siya sa sawan, ang murag kinilaw nga talong. One of the best kinilaw na kutilawan na adere sa Bibilin. Mag-snack sa pinakakaraan na burger joint na ako naibawaan. So sa ilawom na siya cheese, sus ang signature coleslaw, plus ang ilahang ketchup mayo. Sus grabe karaan sa una pa dyan ng recipe. Maniud to sa pinaka-OG nga siopawan ug mamihan. Gitagaan tag opportunity nga maka-witness sa paghimo og legendary siopaw diri sa Surigao. Muhigop og sabaw magkilaw sa isa sa mga pinakakaraan na kan-anan. Hantod karon na agyapon grabe. Magasa gyud na diretso kaon. O syempre, pinakakaraan na barbecuehan nga paborito halos sa tanan. Oh, kasolid ato. Kung di pinakanindot nga armor ang nakitaan sa barbecuehan, di ba? Mong tanawan ng video kay pagutomon ta mo. Pakita na ko sa inyo mga lami nagi-offer ni Surigao na makarelate ang mga batang 90s. Childhood memories ni siya. So sa pamigiwat nato, tara mga na ta. Dol, welcome to Surigao City, the gateway to Mindanao ug giingon nga the city of island adventure. Dili lang ni lugar para laag og island hopping, kundi para sa mga lami nga pagkaon nga pangmasa ug puno sa history. Gikan sa mga karaang kananan hangtod sa mga street food sa Boulevard. Maong sigurado jud mabusog pud ta diri ug mag-enjoy ta og mga pagkaon. So sa pamigilangan nato adto ta sa atong first stop. Let's go. First stop sa itong food trip idol, syempre mamahaw ta sa isa sa mga pinakakaraan na karinderya sa merkado diri sa Surigao. Grabe, legendary na kayo na sila. I think since 1980s pa ni Wat pa daw kuno na anak na ni siya. Ilamian nila mga lutong bahay ng mga experience para makabaw mo unsay naa nila. Tara, kuyog ta nga video. Welcome to Babylin Food Store. Legendary since 1980s pa na. Dugay na kayo na sila nga karinderya diri idol. So naa na sila diri sa Boulevard. Oh, Boulevard man ni. Naa ang Boulevard oh, Surigao City. At bangan na niya, na siya sa corner Babylin's Food Store. Uy, maradyo na buntag ati. Maradona buntag sab, sir. Oh, such an honor gyud nga nastorya gyud nako ang the one and only chef ni Babylin diri. Ti, pwede mangutanan ko ba uno naman gyud kadugayan ini si Babylin Store diri sa Surigao? Mga 40 years na siguro daan pa sa una. Ah, so dugay-dugay na ba dugay dyan? na. Sus, tinuod ba dyan yung legendary kay? Pwede na mo i-share sa ato ang mga gutom na mga viewers diya o may mga baligya ba dyan yung inidyo diri? Anamo mga baligya diri sama sa mga gulay. Tapos dyan isa ba mo mga karne, mga sabaw, adobo, seafoods. Hamok imo mapilian. Ako ko jud best seller diri basoy sa nantinula na isda. Ay, kagana, ganahan. Ako gusto ganahan suwa yun. Favorite na ako, idyo kinilaw na isda. Diyan yapon. Daon O, gihapon. pila man. Tag 150 ran order daan pa sa una waya ako nagtaas. Miski taas ng gasolina. Oh, bisan pa nagtaas ang gasolina amura gihapon. Kakuiba. Tapos, ganahan sa kung sa trutang talong ni Jok. Paborito dyan ako. Diyan yapon. Daon gihapon. Sus, tagpila. Tag 50 ra. 50 pesos, barato ra sa nang basoy. Mukuha tag usa kay isa na sa mga best seller nila. Ate, mangutana ko, umay oras ka mo mag-abli diri, umay adlaw, uman sa adlaw. Mag-abri kami diri alas 5 ako magsugod pagluto. Hangtod ra kami nan alas 4. Sa hapon. O, sa Kada adlaw, hapon. kada adlaw. Kada adlaw. Ay, salamat kay Jud Kati ho. Gutom na ko, mo-order na ko. Salamat. Sige, Ari na mo salamat diri, sa Bibili. Wow! Uy, kalami ba din ito naon? So excited na ko. Unahon na to ni ilahang nukos para mahili sug dali. So ang nukos nila, adobong nukos style. Kita nimo, dagan siya chunks of squid. O na po siya gagmay nga squid. Yan si Surigao, isa sa mga abunda sa mga resources sa mga nukos ug pusit. Cheers, be. Isa sa amin nakanindot, perting humuka sa squid. Ang iyang sauce, savory kaayo. Walay seafoody nga lasa. Adobo, tamis-tamis. Dili siya parat. Hindi kayo. Next na po, dul iyang basoy. Muna ilang basoy. Isa ni sa mga pambato nila. Daghan yung tao mo ari diri. Basoy is typically, mura siya kanang dinatan nga baka sa tuang halang-halang.
Pero dili na siya halang diri. Mura siya kanang lirat ang baka. Nga adat gibutangan siya gamay nga dugo iko ako na sayop. Ay dula. Typical siyang murnet ang baka. Naglabaw jud ang lasa sa kanang bitaw murag Chinese pechay. So next, aray na punta silang turtang talong. Ang turtang talong, ako na siya yabhan og sabaw sa kinilaw. Ano ba? Oh, mura siya sa sawan. Murag kinilaw nga talong. Di ba? Insaladang turtang talong. Pwede na. So kuha ta gamay nga bits. Idol. Ah, panalo. Ang bata ang tanaw. Kami ang turtang talong. Alam mo magin, pero typical sa tortang talong, fry ang iyang egg, mas dagan siya egg, tanahon, mas eggier, mas enhanced flavors kinilaw. Gumawa na gini, ang kinilaw diri sa Babylin. Iko ako na sayop, mura siya tangigi nga, wa ko pangutana kung saan na isda ni, pero quality nga isda. Sendol, Surigao, quality ginas lagi isda. Daplin nila sa dagat na, kanis Boulevard. Kinilaw. Okay naman. Dol, lami, adol. Grabe ka fresh. Ang luya, ang bombay, nasa yung kamatis, no? O di kayo ko personally butang kamatis, pero ilahan na Di pa dyan aslong kayo ang tuka. Ay, tigamin lang tuba. One of the best kinilaw na kutilawan na adere sa Bibilin. Isa sa mga pinaka-favorite na ako na halaman. Pakul. Kaning pakul, lami kini salad, lami kini na siya lapwaon, naprayan nilang ibuhat, murag gilapwa ni siya. Diretso na nagbutangan na siya gamay lamas. Mao na sayop. Taste healthier. Pakul kay murag. Murag ni kaon og stem sa kangkong. Dol, number 1 kinilaw. Number 2 pusit. Suway ninyo diri sa Bibilin. Naara sa merkado. Kung nasa ang merkado sa Surigao, daon sila. Pangita Bibilin. Hanap na po sa Glari Food Trip. Next stop sa tong food trip, mag-snack time sa ta. Kaya ka na tong snack time or snack area, dili basta-basta, kaya grabe na ni karaan. Dugay na ni naghatag og mga lami snack kalipay sa atong mga Surigao-non, estudyante, sa mga nagtipid, sa mga riders, trabahante, ug sa mga naglisod. Kaya barato kayo ni sila. Dugay na sila naghatag og kalipay ka barato. Snack, burger, tapsilog, kalipay sa mga Surigao-non. So mo nang ako ipakita sa inyo unsa gyud gi-offer ani, unsa na sila kakaraan kay grabe. Lapas na ni murag guwapa ko na anak, naan na ni siya. Grabe, so wala ilangan pa. Tara, let's go. So Dol, welcome to Kaimo Street. Mo ni Kaimo Street na South Star Drug. Diha is si Cardinal Bake Shop. Kani is padung sa Luneta, Pak. So, makita nimo diri ang legendary Rahayo. Naara gina siya diha nakatago nga Berger Junction. Dugay na kay na karaan na kay na mag-repaint ra gina sila. Sa una kay numdum pa ko blue pa kay na sila karon kay nag-repaint sila. Na siya mga burgers mo ni legendary from 29 pesos to 55 pesos. Ug na po Rahayo sandwich na siya. Ug na po diri mga silogs mo ni ilang mga pambato pod. Mga silog from 42 pesos to 50 pesos mo nilang presyo karon. Mo-order ta o kanang top silog. Nagya po to inyong Big Rahayo burger. No? Tagpila ganito? Okay, 55 pesos. Mo tong 55 pesos niya. Kato ako paborito sa unang cheeseburger with egg. Sige te, kato ako ordero niya. Nagluto na. Tara. So ako tanaw ko ani siya mura ketchup, mayonnaise. Pero grabe, isa na sa pinaka-idol. Nagprito po diri. Oh, grabe kalami ang ano eh. So kamo rin naghimo aning pati. Uy ba. So tagbutangan na nila Dol o kani ako signature nga coleslaw. Di ba na basta-basta. Kana ang signature mayonnaise. Antod na sakit ang tuhod na agyapon ta diri. Smiley sad ni ate yun, butangan na nila pati oh. Wow, kalami, pati, egg. Mo ni katong na egg na dayon. Butangan na dayon nila og cheese. Siyempre ang Rahayo burger is Uy, ako na ni. Oo. Extra overload na ni siya. So okay na ni. Sige. So sugdan na nato ni kaon. Naa na diri ato ang Rahayo burger, ang dako o siyempre ang cheeseburger with egg. So unahon sa nato ang tapsilog. So mo ni dapat na ni siya signature suka ang tapa. Hulig kayo ilang tapa. Siyempre, gay siya smoky. Mura gyud siya tapa, typical, mas lasado siya. Pero akong pinaka-best gid ganahan nila ilang fried rice dul.
Fried rice nila is garlic fried rice niya. Nakalindot, red rice pa siya or brown rice. Pinaka-idol tanan, tapa, o egg. Nostalgic. Next na po, mao na gid ng iyahang burger. Now na to yung cheeseburger with egg. So sa ilawom na siya cheese. Sus, ang signature coleslaw plus ang ilahang ketchup mayo. Sus, grabe karaan. Sa una pa dyan yung recipe. Ang binahan ni Jadul. Okay. Ang sa coleslaw nga side, ang itong iyang cabbage. Grabe crunch engagement sa imong baba. By panalo ang iyang flavor sa iyang ketchup mayo. Kaya ito classic na childhood burger na imong ganahan plus ang egg niya. Di ba? Naanda na ito ng mga burger, Jollibee or Angel's Burger mga kung naadri. Pero kung ikaw, karaan na ka, batang 90s, kani si Rayo para sa imo. Pati niya, ayo, solid yapon, simple ra, dili siya parat, pero crunchy siya, smoky gamay. Overall, ganahan ko niya. Ano yung pinakasolid? Moro na yung burger na kumakitaan nga, gihiwa ang babaw, gibutangan ng isa kapati, plus ang typical nga hiwa nga ban, gibutangan ng pati in between. So, duha na siya kapati. Uy, ginawa nyo ko niya. Mas lindot siya kaya ano, mas meatier siya, kaya daghan siya o pati. Double man na yung pati, mas daghan siya coleslaw, so mas crunchy texture. Ganahan sa ko siyang banhak, medyo tostado sa ubos ketchup. Ikaw kung taga-diri ka, kanin na ba ka? Comment daw below kung sa may mga memories ni mo diri sa Rahayo. Sus, grabe na yung food trip. Ang anak patag mga karaan ng mga kananan diri sa Surigao. Napasiguro tayo maadto. Tara, tanawan yung video next. Hari na mo sa Rahayo, idol kayo. Doon next stop sa tong food trip. Isa na food ka iconic, grabe ka nostalgic, childhood favorite na snack house. Nakananan literal diri sa Surigao City. Grabe wala ilain pa nag-offer og legendary siopaw, legendary mami since 1980s pag gini sila ng hatag og snack kalipay sa ato mga Surigao noon. Pakita na ko sa inyo unsa nila gina-offer. Welcome to Rotonda Snack House. Inana siya karaan, kaya di na makita iyahang signage. So, di na kayo makita. Rotonda Snack House na siya. Asa na siya dapit? Mao ni siya sa City Auditorium. Tupad na siya. Nya mao ni ang Luneta Park. Makita nimo ang Luneta Park ha. Mao ni plaza sa Surigao. Nya diri ang City Hall. Nara City Hall skilid ay. Pero ting doula ra akong idol sa una. Jiris mo na siya sa una. Shout sa mga taga Surigao diha, kaya namdo pa mo sa Jiris, di ba? Mo man ato ang before nag Metro Surigao Shopping Center, Jiris pa na. Miss, pwede nimo i-share sa atong mga viewers na gipanggutom kung ano may gipangbaligya nimo diri, umay jaon. Dabo ko pork mami, balbacoa, beef pares, beef ribs, aros caldo, beef halang-halang. Itong halang-halang, di ba mo medyo sikat nga kuan? Bestseller. Ay, kagana. Aside sa mga sabaw, mo pa may lain mo gi-offer. Kaya mo mga lutong bahay. Lutong bahay ka rin Mga diri. cakes, halo-halo. Mga Ay, dessert. halo-halo, jaon gyapon tong karaan. Ay, ka-idol. Ang idol man gyud pinakakaraan gyud ang idol siopaw, di ba? Siopaw. Jaon gyapon so, napila mo yung siopaw. 45 sir. Bula-bula ra tanan. Ang mami ni jud tagpila. 85. 85 pesos. Sige, kuha siya sabaw sa mami. Butang niya diha pa siya garlic. Tapos, Okay na. mana. Save na, oo. Mana. So, halang-halang dol. Uy, ganahan ko na yung lutaw. Kana, pang idola niya eh. So, mo na niya ang halang-halang nila. Umay oras mo mga breedery, manadlaw rapan. 24 hours sir. 24 hours? Okay, good. Sunday ra ang close. Ah, okay, so day off mo Sunday. Oo. Salamat ka Radyo Miso. Dol, mutuo mog dili gitagaan tag opportunity nga maka-witness sa paghimo og legendary siopaw diri sa Surigao. Grabe na ata diri sa ilang himuanan, hulmahanan, buhatanan sa ilang siopaw. So karon makita na ko na mao nilang dako nga kanidol. Di na pwede nimo ablihon na ongoing process diha nga siopaw bula-bula. So taud-taud habwaon na. Nya diri po nang ilang area nagmasa diri dol tanawa dol. Mao ni siya diri ang masa nga area. Oh grabe. Di manog yun, tanawa ang makina oh. Karaan na kayong makina, hantod karon nagdagan gyapon. Pagkatapos niya dol is mo ni ang mga finish na, nahuman na gamay. So padung na ni butang sa ilahang container. Nya kanidol kay naghimo siya og kuan. Dough, yang dough gimuan na kay para purma na daan. Nya paghimuan, ay grabe ka tsuya ni. Pagkatapos niya purma sa yang dough, ready na tanan. Kani butangan niya og ginaling, secret ginaling nga nanay mga flavorings. Butangan niya gamay mga parts sa mga itlog sa ilawom, gihulma dayon,
Muro siya dumpling yung style pagkahimo ba niya. Gipapilitan og papel, gipadaplin. Grabe ka solid. First time ko nakita ani nga proseso diri kay bossing. Grabe ka idol. Excited na kumukaon. Uy, nana, gikuan na. Nana, giambuan na. Ah, chuya. Ninduta, uy. Grabe, excited na ko. Gutom, humot kaayo. Grabe ang sauna diri sa ilawom. Nadaot yun, ma-burn akong fats. Salamat kay sir. Salamat sir. Salamat bossing. Dol, so nahan ang mga pagkaon sa natubangan. Grabe, kainit. Anong jacket mo man yun? Ano sa man? Branding man eh. Ano yung gitawag ka branding? Samot kainit kay summer ba yun? Siyempre, ang legendary ba yan nilang mami dol. So ato ni tilawon para sa inyo. Ano po ilang siopaw nga bula-bula. Unahon na to ilang bestseller halang-halang be. Kita na ko dagang siya chunks of meat. Naka-slice na siya. Na siya tambok combination sa tambok, cartilage, o unod. Ayo ha. May kay mo ani. Honestly mas lamian ko ani nga version, mas lasado, mas daghan siya mga sangkap aroma sama sa pepper, sa sibuyas nya. Nakanindot siya hangalang-alang, grabe niya kahumok dul. 35 lami, one of the best. Karin ta silang mami. Mami noodles na dito, egg, simple rang meat. Kuha na to gamay og meat be. Lami. Lami ang mami. Dahil sa niya ang lasa niya, ang sabaw sa mami di siya parehasab, halang-halang. Typical siya nga, simple na broth. I think pork broth siya. Na na few aromatics sa garlic, nga ang garlic, sibuyas. Grabe ka rich sa broth. Karon tilawan na to ang noodles with egg. Over the years, nakatag siya og tubos sa mga kagutom sa mga taga Surigao. Ulami kini pare sa siopaw tawa. Abli na to. Wow. Grabe, imagine mo na ito nakitaan ganina. Okay. Unlimited ketchup. Dol, mo day lang siopaw. Always the best. Perting lami ay lang bula-bula. Chinese style siopaw gid siya. Pura buyag. Grabe ka lami. Ayang siopaw, mura na siya Chinese kikiam. Nga na ang lasado niya. Mura siya somewhat dol-dol na sa sweetness, chorizo. Nga na egg, puro panalo. Saludo ko silang dough. Grabe ka, ultra soft. Nandito ni pare sa mami. Manaw na to, be. The best. Now, halo-halo sa ta. Tumoto, gi-crush na niya ang ice. Traditional halo-halo siya. Gibutangan siya og gatas, og mga sangkap na daan. Og plus, gibutang na ang shaved ice. Butangan din siya og ube ice cream. Wow! Siyempre, pampa-add color, pampa-lovely sa tong halo-halo. Plus, add texture, crunchy cornflakes. Kana, grabe ka crunchy ana. Okay na natong halo-halo. Final na yun nato ni. Murag mag-awas-awas yun ni siya. Ako, mukha ko halo-halo. Kaunon doon akong ice cream. Ice cream lover. Cheers. Kalami sa ice cream. Kato, ube ice cream. Lasado na. Karon is, kuha na to mixture sa ilawom. I-mix yun natong mayo. Lami lang halo. Pero lasado, daghan ng sangkap. Na mangga, gulaman, ube. Nasa si ube, alaya. Ito ko na sayop. Na beans, wafer, ice, o saging. Ni saging sa ba? Kami na halo doon. Perfect sa summer. Grabe. So, ayun nyo dito si Rotunda. Panalo na yung mga pagkaon. Pwede na pamahaw, paniod to. Snacks, panihapon, midnight. Kaya 24 hours mo sila. Sa init na sabaw, ano to sa bugnaw nga dessert. Tanaw pa sa next, kanapatay mas lami nga pagkaon dito sa Surigao. Nga dekaraan na kayo. Dahil ta, cheers. Dol, naabtan tag-uyan. Uwan na sa Cebu. Grabe. Isa sa mga legendary bake shop dito sa Surigao, Cardinal Bake Shop. Okay, so mo na yan sulod o. Kanaway, pakita na ko sa inyo ha. Ang mga OG na mga pastries nila dito, mga bestseller yun. Sama ni. Mo na ilang banana loaf dol. Lamig yun sila. Huwag nilang torta. Mo na ilang bestseller. Chiffon cake, na sila kasaba, na sila wow, chocolate na cupcake. Cheesy cupcake. O na sila cookies dol, ilang traditional cookie, choco cookie, muffin. Wow. O syempre na, madali ang pandesal, ilang Frances. Star bread. Okay. Grabe ka nostalgia dol, diri ko magpalitan sa una kanang mo ato may simbahan, mo hapit mi cardinal, palit mi og banana. Tagpila minyo banana loaf, miss? 2.20. While nagpaputos ko, pwede na ko matilaw daan usa.
Nice! Thank you! Si guwapa niya. Tanawa dolo. Grabe ka fluffy niya. Mas naman mo ang freshness, organic, banana. Ha? Fluffy siya. Spongy. Super dense. Ang gwapo yung tostado feel sa outside. Comfort food, lamin is kape. No? Mo na ang torta dol, tanawa, solid kayo. Oh, torta version ni Cardinal Surigao, nailiki. Ay, dul, mas ganahan ko ni dul. Mo siya buttery nga. Kaya pagka milky gamay. Na crunchy ang iyang ilawom. Na soft gid siya gyapo no. Dahil ang style sa torta sa Surigao o sa Cebu. Ang sa Surigao lahi ilang style. Mas humok siya sa ilawom. Dili siya like ng grainy without daghan sugar, wala. Pero nakaya pa ng tamis nga content. Lamin is kape. So kamo, kung mari mong Surigao, ari gid mo sa legendary Cardinal if namoy time, okay? Na idol kayo dito. Proceed na punta sa next stop. Gabi na ni Karong nga vlog. Dol, next stop sa tong food trip, di ni basta-basta no? Kay grabe, mga daan ani, mga lumad, mga taga Surigao nun, kakilaya. Kaila sila kinsa gini nga barbecuehan. One lain pa, nata diri sa isa sa mga pinakakaraan og OG na barbecuehan si Sabet Grill House. Since 1984 pa ni naghatag og kalipay barbecue sa mga pamilya, sa mga nag-uyab pa sa una, hantod karon naa pagyapon sila. Pakita na ko sa inyo sulod. Tara, let's go. Siyempre, nata diri sa mismong barbecuehan station. So, yapatan ang utana dito, pero nakapanangit ha, matanaw ta sa suyod. Sa sulod, ay. Una na yung mga barbecue, gaya kadaghan, no? So, naatay diri isaw. Tawa, style, pagkat sa yung isaw lahi. Ang pinaka-idol ako napansin yun kay Busing, ang yang armor, tanawa. Idol kay yung armor, Busing, oh. Oh, kasolid ato. Mo di pinakanindot nga armor ang nakitaan sa barbecuehan, di ba? Only in Sabet Barbecue. Anak mismo sa tag-iya, second generation na siya. Ato interview, disturbo na ato bala mga pagod. Oy, Sir Gino. Oy. Kumusta? Sorry, makadisturbo ko nimo gamay ha. Okay ra. Okay ra? Uy, sige. So, hantod karon na maligya gapon ka mo barbecue. Oo. Over the years since kano sa ganito? 1984. 1984. After Grabe. Bagyong Nitang. After bagyong nitang. Hantod karon hatag gyapon ka mo kalami ng mga barbecue. So, Oo. amo ra gyapon, jaong gyapon ni paa, pitso, kinaay. Usa pa yung mga baligya. Diyan paa, pitso, retaso, kinapanit, chicken skin. Uy, chicken skin, idol gyapon ako na antod over the years. Yeah. Sus, Mga kuan, sa kuman, mga short orders, mga pansit, mga bihon, mga sotanghon, kinilaw, sisig, ginalamian na mo na sisig. wow. Sige, so mo-order na ko, kay excited na ko. Sige, mangutan na ko balik last gid. Umay oras mo mag-start diri uman adlaw ra pud. Alas 9 sa buntag hangtod sa alas 9:30 sa gabi. Ah, okay. So everyday mo diri. Everyday. Grabe ka, idol. Mo-order na ko paa, chicken skin, tinaay niyo jaon gyapon to taghiwa no. Oh, pinikas. Oh, grabe ka, idol. Sige, mo-order na ko. Salamat ka Rajaw ha. Oo. Sus, grabe Salamat ka, idol. sa... Legend. Regards ko natin sa bed. Oo. So, Dol, naana more barbecuehan na to diri. Grabe. Sa mga solid na experience na ako ni siya. Grabe ka, idol ni nga kananan. So, isa sa mga pinaka-iconic na ako di malimtan ang ilang sabaw-sabaw. Ini bitaw mo juice sa barbecue na tagaan ka for free. Muy gamiton mo sausawan kunuhay. Grabe ka solid. So, nadiri ang isaw, ang atay, heart, o wala akong batikulon, o syempre ilang iconic na chicken skin. Isa sa pambato nila, mo niya itong kwao, no? Chicken skin. Yung sausaw na ito gamay sa ilang sabaw-sabaw. Diyos ko, additional flavor. Grabe, crunchy, smoky. Grabe ka juicy chicken skin. Grabe ang balansi. Saka crispy sa gawas, o ka-juicy. Chewy gamay sa sulod. Grabe combo. Nga panalo siyang sauce. Nindot, style siyang tinayo. Tanong nga, gi-open siya para masumot. Walay langsi. Siyempre, atong sausaw sa atong sauce. O kato atong barbecue sauce nga, idol. Panalo. Daugon nyo siya pagka-crunchy. May pagka-barbecue ni Busing, ni Kuya. Ngayang ipag-crunchy gid sa gawas. Kapag ako engagement sa pag-ingkit. Next na pod.
Ngayang heart, ug atay. Kailangan nag-rice. Kung kanina dyan ang pinaka-iconic ko. Technique. Idol technique. Agoy! Sige, agoy. Kana, ligua dyan. Idol yung grabe kalami. As expected, crunchy outside, juicy sa lawom. Nga ang technique na lami ng barbecue dul. Ang smoky, daman mo charcoal, smokiness niya, gwapo gikan sa uling. Ug syempre ang iyang marination, sakto ra, di siya gayud parat. Lami siya, although dili siya grabe ka aromatic that much, no? Na siya sili kulikot idol ba na kuno perting halanga. Halanga. Halanga ang sili kulikot oy, kanang gamay nga sili Surigao. Halang ni tong buhaton dol. Maghimo ta og Idol Sushi diri sa Surigao City. Palami nga sauce. Ay kanilang tuyo ug suka. Ug syempre tong Idol nga sauce. Para ni mo Surigao City, para ni Ninjo. Sabet Barbecue, cheers. Ngayon tamo idol, hot doon dyan ako, basta ganahan ko. One of the best barbecue sa Surigao City, definitely. Sa mga Kabisayaan. Mao na to. Proceed sa next food trip na. Do last stop sa tong food trip, undangon na nako ni please. Grabe nakahamok sa akong gikaon, grabe nakadaghan. So amo na gid ni isa sa mga legendary STK sa Surigao City. STK, Sugba, Tinoya or Tuwa, Kilaw or Kinilaw. So sikat kay na kumbaga sa Cebu, Sutokil. Sa dire is STK. Isa sa mga kinadugayan si Dodong STK nga nag-serve og mga fresh na STK seafoods ug uban pa mga putahe. So kuyog tani kay mga untag lami nga STK dire. Unsay paagi gyapon ang style dire mag-order ta? Unsay paagi mag-kinilo? Sir, kinilo ang sugba tapos per serve ang kuan. Kung kinilaw per serve kasi. So daong gyapon si STK. Oo. Amo ra daw? STK ha. Uy, sige daong gyapon. Sige, so Jeju displayanan, Jeju isda. Umen na isda ang pwede. Nadagang sir kapilian. Okay, so amo ini mga isda, mga seafoods, na squid, isda ini. Ini taginggi, ini tangigi. Dili sir kuan lang og talak. Ay, oo, talakitok ni. Ini ang tangigi. Ka-idol. Umay suggestion nimo. Sir, pwede ka magtalakito. So, magtalakito ra ka na kuno? Tinola, oo, tinola, tapos sugba, na mo adobo, sir. Okay. Ang Calamares. sikat mo na itong adobo na pusit, di ba? Oo, sir. Namin lain na po tayo, sir, na pwede ka makapili. Crispy shrimp, calamares. So namoy lain luto Oo. aside sa STK. Oo, sir. O at least kay bayo na ang mga tao, kung ganahan mo order. Dili sa dodong sticky. Sige, salamat ka radyo. May oras mo nag-abli diri sa mga adlaw. Kuan, 6 to 10. 6 a.m. Oo. Sa buntag, Oo. hantod 10 sa gabi. 10 a.m. So 6 a.m. to 10 p.m. kada adlaw. Oo. Jay Domingo. Naa, sir. Dul, so naa na dire mga pagkaon sa Cotobangan. Grabe ka overwhelming. Wala ta naka-order og sugba, wala na lang ko ni order kay ni nadani ko sa ilang lain ng mga menu items, labi na sa ilaha adobo na pusit, sa ila kinilaw na pusit, sigarilyo. Suwayo na. Kung Surigao nun ka, dapat masuwayan nimo ang sigarilyo. Siyempre crispy nga shrimp o siyempre ang ilang calamares, grabe. Og naapoy sigarilyo na nukos nga adobo, grabe ka panalo. Pwede wala lang tatra palabi pabusog ina ba? Kay para makapalabi tagkaon karon. Susugdan na nato. Lord, salamat. Kani ako ipakita ninyo adobong nukos ni nga dako. So adobo style na ni siya ata. Grabe ko sa adobo, salamat. Sakto pagkaluto, tamis-tamis gamay, lasa walay langsi kumbaga ba. Tas grabe ka humok sa squid. Mura siya sakto pagkaluto, balansi. Ang yung texture dili po siya chunky. Grabe kalami. Daman niyo mong kapris ko dun, promise good. Ari na punta sa nukos nga sigarilyo. Tawa. Grabe. Daghan kayo mga lamas. Grabe kalami niya ba eh. Ang nakanindot sa sigarilyo nga nukos, grabe niya kahumok. May nakanindot niya dul. May pagkaluto na ang ahos, ang bombay. The best. Crispy shrimp, tilaw na to. Kalami. Kalami. Typical crispy, mas lasado ang breading. Idol. Dol. Calamares, sawa. Naana dire. May asa breading. Salamat eh. Muna ang iyahang nukos tawa sa garilyo.
idol kayo. So ang style ani ninyo is gikuhaan naman ni siya kanang bukog-bukog, butangin na siya diri sa ilawom. Na. Oh. Tapos ayo kalimot butangin Bombay. Kana, pagasag yun. Na. Ya diretso kaon. Grabe. Kapres ko, kalami. Isa sa mga idol na ko sa Surigao, grabe kahalang sa ng sili ng gamay. Kani, butangan na ito, ginani. Kanay. Grabe, maka-addict, sorry, last. Grabe kalami, promise good. Suwayin ninyo. Suwayin na to ang ilahang tinuya or ang tinuwa nila. Sus, tangigi ni siya na ikog. Samok ya, daghan gyapog unod. So isa sa mga pambaton mga Surigao nun, tinuya gayud, tinula. So mo ni ano grabe kalami sa ng tinuya. Ang nakalahi gid tinula aning Surigao dol. Lahi ang style, naay patula, na pechay ang gamit niya, naa siya okra, mas lami ang sabaw, mas lasado, dili siya simple. Ato ang simple usually kamunggay ra. Gani grabe ka fresh. Ganahan ko sa lasa. Next na pod liplipan or blue marlin na adrio. Grabe kalamit ang naawon. Sus Diyos ko. Kumbuhaton be. Ay, mo gini ang ikatulo. STK ang kinilaw. Grabe ka panalo. Cheers. Lami man kinilaw dito sa Surigao eh. Lahi ra. Grabe ka refreshing, promise. Timpla di kaya pararat. Lamas, luya, Bombay na adito. Kapresgo sa isda. Grabe ka idol. Sakto ang balansi, citrusy. Dili aslo masuka mo na kanindot. Grabe ka idol ani. Last bite na ko. Grabe isa sa mga pinaka-idol na ko na episode sa YouTube, Surigao City. Kanina, lugar si Dodong STK. Suway na ninyo kay grabe ka idol diri. Kung bisita mo Surigao, promise. Di mo magmahay mo, ari mo. Dalay yung pamilya para ma-experience tanan. Combination ni nuko sa nanisda. Cheers. Hanap na po taglain na po, drip. Bunga ko. Salamat ka, Rajaw. Salamat kuya sa pag-visit diri Salamat sa sa- Surigao City. By the way ha, tagi-ija pero serve gyapon ko man pulis. Idol ka, Rajaw. Salamat ha. God Thank bless you. kuya. Ha. Thank you. Dol, amo na to food trip karon adlaw. Grabe ka solid atong food trip. So mao to ang mga few of the mga karaan na mga kananan ni Surigao. For sure daghan pa kay mga karaan na kananan na naa gihapon. Pero kato mga akong personal favorite, ako mga naandan na bisitahan na nako sa una ug until karon mo say mga suggestion sa mga locals na kuno mga kaila pod dire, mga lumad, mo ilang ipang suggest pod for sure di ka mahayan ang atong gipangatuan. Kamo sa nagtanaw ani kung taga Surigao ba mo, please comment below. Comment daw og Marajaw, Karajaw, Surigao if taga Surigao ka. Kakuiba. Anyway, sa mga dili taga Surigao, sa mga lain ng mga kabisayaan nato no brothers and sisters, kung ganahan ka mo ring Surigao City, asa imong gusto ka tuon, comment daw. Salamat. And if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nag-ingon hingat, amping, and take care. Tanawan nga video kay gwapo. Ano ay? Huwag na pa'y bagong upload. Kana. Di ba? Nainod kayo. Let's go. Ugma na.